The far from day when balan di ben aib kena mika tiga badai hagai. Phải thuê nghi. Bai tu yang ni. Ni mi tu am ya fa. Balan ni ke ba. Balan lipat. Nakada jong penyarap nilali Nakadaw jong. Nambah kajing dua jam nak keluar nak kerendan ngan yuk Ni mun bak nakate kapeng. bangannya dia bakso Malay oh boleh makan hap ông Shah jai Bawa bawa sedih ya. Pari ane jaka asal bangi lakbok nakawe jaka persa sani bau persa sani dan beririt Aisyah dan hap pun bukum tu pada me yang langgayan bu ngai me badan cipta lah datang mau kata para kan tekum namen dia sutu nang dia mentulak kediri memeran coba keren phone mana bau sekali Tiba lang peleng. Nye. ada kawai sa family one ma kawai kan sister ha para dia The far from day when balan di ben aib kena mika tiga badai hagai. Phải thuê nghi. Bai tu yang ni. Ni mi tu am ya fa. Balan ni ke ba. Balan lipat. Nakada jong penyarap nilali Nakadaw jong sari lawen. Ya payara ko do tak ni ka do sa kasmi ni ka bhat hatep Sadian ka ong nandat ya par patep pamtep ente bayas ni jama bayas ni Phone nakadaw yun yung kanipon yun. Balik ka ang kanito pakamudra ya one buat lian ya ate madawin pa may pa naduka kaligsangan ka jam na yung per ngatep bay mabusto rin kung turo katukator ba siyang higit ng mga baday di ko ito pendiang luwe day pendiang abli na ko ang kantor jong panke abli ko pendiang nga pamiyasyan lang pendiang nga bro pamiyasyan lang ha ya paano din para marway Ano sinawar niya meron tapos nga sa show siya na o dito English mat na laog. Para sabay ka lite ha. Ang ina ng tayo bayan dito mapugay. Ano ka ta bro? Mga naman dan sa akin kaping may angkom na. Baka tayo tapi. Manon to ba to nga may dati ho ang ate balay. Ang tis ni kanang pa ko ni siya mga benefits. Kadapi ka ang kabisura yan nga. Kadapi ka ang kabisura yan nga. Anak kabela yung matatang kabela ang kabisura. Mga kapin, mga kapela. Hoy, Abangan ang kapila ng rindang ang bangan. Ang bansi mga sa kapay nga kaping. Pinpara ka siwa. Metan na. Ano lang ako binikat ng bala ko ang pagyan. Ayan. Ate ka ka ba pa na? Saya barakang man. Makapuntahan tayo talaga. Hadiban kiran di asap ka. Siwet. Asap. I bet siwet ba? Siwet ba? Asap ba? Di ba penikir pengal lah pertolongan test. Back to ka na. Kung nakatuka dapat ang nabangan.